Hi guys, madung hapon natang tanan. So karong hapon na guys, mag-arrange ko daris mga kahoy para dali ra maugma ug moinit na. Tanaw ra ninyo guys. Laki ni mo Ford. Imo pa kung tabangag bye-bye dari long. Lipay di kulong. Simple ra ni kado. Sa mag-adik-adik kalong. Maliit na yaya yan. Ay, giluba! Tonet! Laki ni mo net. Bagan, sunod ako dyan. Sakay naman motor ni balik. Kapaningat, nga ni. Gamay ra ning yayay. Tagilid man. Sana all sweet. B di ay tawagan B. Binuangan ra ka. B binuangan ra ka. Di bitaw among tawagan, di tanawa. Ay gilo ba? Kulong. Bapo kulo kalong. Out lagi. Along tapuan. Ba jeda. Mauna ni, Kel, buhi pag mauna ni. Agoy. Ay! Ay, naingon mag-amo nga. Kahuway sa kuno. Amo. Amo halong. Lapdeg. Inugha ron. Pahuway. Pahuway sa dayon o pahuway ka rin? Ford. Ako ay naiinitan na. Jesus ko Ginoo. So guys, baghat ron. Jesus ko Ginoo di ka mao. Magbagha di pagkas injolong. Manay saging injolong. Hukas pag mga maklo. Dah, talapod atur ni. Hukas passport. Sa ibabaw. Bakada dari mana? Kasi ibig kayo
Ayan mo. 100. 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 300, 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308. Bleh. Baby, gonna let me know. I get over you. What do na tanan ma? What doon? Naman, surrender na ka? Hmm. Ouch! Ya. Nay mo motor liksi gara-gara jud ka ha. Bagani ka lang. Awa dia kena ini. Ala, tag itong bano. Ang lain ng mga init lagi ng simento. Uy, bitaw. Agay. Aduh, pati nga ba? Gusto kag di bitaw. Ha? Aduh. Asa, uy. I love you, Gara, jug magpadag motor. Tanaw man sila na, ha? Manglabay. Nabaguhan sila sa mga ibuhat. Nga, always makubutan. Bino? Ha? Bao? Okay. Baong titong. Uyab. Mao na yung maka-bright ni mo be. Cellphone. Ano ba kang ibawalan diha ha? Dagdagan lang yan ha. Nang di ka mag-video na ho, kaya naka-cellphone naka-focus. Pantay ka na nga ron. Nagpadana imong papa be. Fried chicken imong sudan. Yes. Luluto ah? So ikaw luto. Luluto. Agay ah. Agay. Bang ni mo ma? Man.
ba? Kay hago na pa, be. Kung ba di ka na mo. Saan eh? Ayaw, kay happy na sa ako. Ayaw, happy na dari. Asan niya? Hawa kayo ni sakyanan. Oh my God. Diha, ara na. Dahil, Hindi, kagawad. Be, hinog duhalong, ubos. Ala, di takita na na. Pisig na kabangaan long, karilong lalong, kilid long. Kabangaan na. Kasi mo kamot ba? Katukin mo. Ga. Pwede na na. Labog mo. Kuot. Kas gaghug arong atos ubos ditso. nang hinog. Naa. Naman na guys na. Mauna na si Jack. Aguban hang gihakot asud. Bye be. Bye guys. Thank you for watching. Bye bye. Bye. God bless natong tanan. Bye.